Atong pakuta question, wala ko nangutana, wa ko nangutana. Pero kailangan ko nimo tubagon. Pero kailangan ko nimo tubagon. Kailangan ko nimo tubagon. Oh. Unsa ko or kinsa ni? Libog ang kutaw. Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kala. Sabay ka kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apil. So, yung gagawin natin ngayon, nandito tayo sa gilid ng daan. Pag meron dadaan, or makachance tayo makakuha ng random people, ipapasok natin yung pakutaw sa utok. This will be our episode 2. So, tignan natin kung makakasagot sila sa ating pakutaw questions. Tignan natin, ha? Oh, na si Manong. O, si pangalan na to, Manong? Si Mr. James. James Paredes? James, come on. James Paredes, vapor mo kayo. Oh, Manong James, nag-aasa kayo ka, Manong James? Taga Kalasuyan. Kalsoyan, Tires, Kidapawan, no? Kidapawan City. Ayan. Nako'y question na, murag gitawag na ako ni Pakutaw. Papunta sa Otok. Oo, Pakutaw sa Otok. Familiar ka na? Sir James, na ako'y pangutana. Simple lang, taga-alay na duha ka chance makatubag. Ako pangutana sa akong Pakutaw, mao ni. Wala ko nangutana, pero kailangan ko nimo tubagon. Unsa ni or unsa ko? Unsa ni or unsa ko. Oh. Unsa man ni siya or unsa ni? Ambot o unsa na. So, ang tubag nimo, Ambot o unsa na. mo na yung number 1 nimo tubag. Oh. So, tanaw na to sa akong Pakutaw utok kung sakto ba yung yung ay, sus, mali yun. Mali. Mali. Wala ko nangutana, pero kailangan ko nimo tubagon. Unsa ko or unsa ni? De. First attempt. Pakutaw din, di ba? Kutaw na to imong utok. Asa. Unsay first name mong attempt na question? Unsay tubag ana? Wow, mo nang question. Unsa na siya or unsa ni siya? Wala ko. Libog ang kutaw. Wala. Isa. Lasa. Ha? Wala mo ko ideya ba? Oh, shout out yung mga kauban sa MMS, MNS. Shout out sa akong mga kawan MNS. Oh, kisa man da GR Tanan. GR Tanan. Kisa na apelyido na si Tanan. Tanan ako mga kawan sa MNS. Abel ako si Tanan apelyido. Tanan. Order na mo. Wala ko nang utana. Pero kailangan ko nimo tubagon. Unsa ko or kinsa ni? Tingawag ka. Okay, unang tubag. Ang tana. Wala ko nang utana. Wala ka nang utana. Oh, pero kailangan ko nimo tubagon. Ganito bag mo ko. Unsa ni or kinsa ni? Jamil. Jamil. Mo ni mo tubag. First ni mo tubag na. Tanaw na to sa Pakutaw sa utok. Kasama ba ang imo tubag? Pili! Sige nga. Wala sila kay balo sa answer. Pakutaw sa utok. Wa ko nang utana, pero kailangan ko nimo tubagon. Unsa ko or unsa ni?
Dula. Ang tantaga ng pito-pito. Meron akong nakita dito. Ito, meron nag-set up. Oh. Then, ang pangalan, look, of Powers. Diba? Of Powers. So, kanina, meron nag-set up dito. Tinanong ko kung ano yung binibenta nila. So, sabi nila battery daw. So, ngayon, titikman natin yung batchoyan dito sa may overpass. Yan. So, i-try natin kung ano yung lasa ng batchoy nila. Sila. Yan. Boss, kamu nga boss, tulo boss. Ayos ba? Tulo mo nga boss, tulo. Kanos ara mo dere boss? Kuan pa lang, mag 4 days pa mi pero ang kaning powers dito sa sulod dugay na. Dugay na. Naggawas lang siya dire karon ko. So, inyo lang gikuhan, gi-extend ninyo diri sa gawas para daghan customer. Pwede, di ako gustong bigutom ko, pa-deliver. Oh, naman si ako minsan sa table. So, everyday ka, kuhan mo diri ka. Everyday. So, naata diri ron sa Of Powers. Ayan, kay Alexis na batcho yan. So, mga aon mi diri tabay, mga aon tabay. Gaso-aso. Oh. Kano sa nagihimo si Of Powers nimo na batcho yan? 2015. 2015. Kano sa naman ka nagsugod diri boss na nigawas na ka? Bali na ko yung pesto dyan sa baba. Sa sulod Amang dito. balay. Dahil sa pandemic, naboring ko powers. Yan. Gawas na lang pugpog. Okay. Scarpia lang sa kinabuhi ba? Anak mo dyan na. Stabil ka nila, lalo na pandemic karon. Yeah. Habang kon ay nagki-customer. So, sige lang. ato sang kuanon sila. Kasi kasuhon. Balik lang daw siya daw. Balik na sila. Sige. So ba na kay gusto i-sulti sa ato mga nananaw karon, imbitaha sila. Ay, huwag ka nang makigayon mo. Naday ko sa atbang simbahan, katedral. Sa oras pa dire boss? 3 to 12. 3 to 12. Alas 3 sa hapon, hantod Hantod sa 12 midnight. gabi na dyan na. Super na na, Monday to na, gadaw na. Oo. So, bye mga bye. So, ani si Alex sa iyang Alexis, Alexis powers. Oh, Powers. So, yan ha. Isitaha ilang batchoy, lami ka ilang batchoy. Andi rin nyo sila dre. Pistingin, nakapas lang mga offer ng mga boobies, mga sizzling na sisig, Pastil. i-try ninyo dre, lalo na ang ilahang mga batchoy. So, Alex, diri tabay, mga on tabay. Available. Salamat eh. Pero, kailangan ko nimo to bagon. Unsa ko o kinsa ko. Nalagyo ang kutaw na gyud ang utok. Kana di mga kutaw dyan sa utok. So, Murag dili Murag- gyud mansira. di mansiran. Dili gyud. Amo na ikaduha nimo mga tubag. Di mansiran. So, tanaw na sa itong pagkutaw-utok kung tama ba yung tubag. Dili. Dili gyud tama. Jamil! Jamil yapo. First answer, second answer, same lang. Same lang! Same lang yapon.
wala ka na kay same na gyapon. Same lang gyapon kay Mali gyapon. Ko nangutana pero kailangan ko ninyo to bago. Unsa ko ko Test o paper, unsa sir. ni? Let's paper, sir. Test paper mo na first nimo to bag. Tama na to. Tama ba? Tama ba? Dali na ba ta? Tubag! Kasi una. Wa ko nangutana. Pero kailangan ko nimo tubagon. Unsa ni or unsa ko? Telephone. Apil ka day? Telephone. Unsa tubag nimo? Telephone. Hey, that's pretty good. Cellphone. Unsa tubag nimo? Cellphone. Cellphone. Telephone or mobile phone? Tama. Is correct. Tama yun tubag. Yeah. Kailangan ko nimo tabagon. Isag wala ko nang utana. Tama. Tama. Sana all. Pag mo ring mo cellphone, unsa imong buhaton? Tubagon. Oh, nangutana ka wala. Wala. Oh, di ba? Wala ka nangutana pero tubagon mo. Ang answer na cellphone or telepono. Isang wala ka nangutana, tubagon mo. Oo. Ano man? Pinangitawag. Oh, siyempre tap. Oh, Jumel. Peace out. Peace out. Atong pabibuo ng kadlaw na to karon. Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay ka kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili ug pagdali.